Hi, si Marang Helen eh. Oy, madam. Tinahingan lang isang madama. Oy, madam. Nagkabagod ko pinaskuhan. Salamat sa imong gatag sang pinaskuhan para sa apo. Di lamang kanahingan lang kay imo ra ba kung gininag masukura ba ka gininag madam. Basta madam ang tawag nimo kay bawa na ka. Daghang salamat. Hi mga bayan. Ako na po ni si Marang Helen. Majong buntag din inyong tanan. Karon magtimpla ko og para lumpia. Kaya ako'y ginaling dia, nagpagaling mo ko gapon. Kaya magbanggod ko carrots o singkamas. Kay ang timpla sang lumpia. Kay na may kuan na ning order. Alang suki sa Kambaha. Last na nilang order kay mula ka lang siya balik ng Japan. Mawadaan po ko na yung suki. Ano po ko na yung kamusaka kay mga manaytig order, nagdagang order magpahit sa tag 500, 300. Muna nga tadi pa sa Mularga order siya kantina daw 300. Muni hangin mo karon kay ngawon nagdugudan ni jang bajiha ang kabulutan na siya, si madam na ang siyang hapdan siyang kuan aw pada ng turami yung sa atos ila kay mga tumas turami kani pada wat ana po ko danig kuan suki na may ginagmay suki lahat na suki ahi sa kay daghan man ang order ron mo ni ang lumpia ang isang ulan ni carrots o singkamas mo ni chicken lumpia ganahan ang isang anak dani sa ang lumpia. Chicken lumpia. Yan na. Sa katuwid. Yan na. Inadarihan na. Ito. Lilian. Hi, Ate Lilian. Good morning. Muli kami nataganda na. Happy trip. Kay muli na ka. Lupi ko, nilailin. Kaya katikas. Karang yan, karang gutang. Ha? Katikas. Mula ka na sa Lilian sa Japan. Isang maning Mga rin lumpia. isukod. Mga rin isukod ni Kuwan. Dahil ano. Kung ako niya ba yan? Dudan ko na ito nailin. Dudan. Mukhaan ba kang lumpia? Mga rin isukod. Luto na. Mukhaan mo sa liana og lumpia. Putos pa ko. Ano ba itong ito lagi? Sukod yan? Hamas tapurami day. Mas tapurami. Kan ka? Ha? Kamay pan. Ha? Kamay pan. Pan ba ka? Minta man. Pan. Just mamahal dito ka. Mas marami na eh. So, uli na ko. Ay, Dari rata. kaya ta. Dan sa nilusan ka ni. Uy, dali yor! Tabahan sa ko. Ate Rosale. Oy, Saris Mayor! Ate Rosale. May lumpia parang kuan. Nag-video, nag-vlog. Apa na sa ko dali? Saris Mayor dia. Saris Mayor. Mayor Nene. Ha? Man. Dugay may ka, Ate Rosale. Di man dugay. Ha? Di man dugay. Rosale na ba? Saris Mayor dia, nabanhaw, pila ka adlaw. Pila ka adlaw. Usara. Usa. Sabi tao. Bernes, Sabado. Bernes.
Nga to ko Sinjo. Kra. Nga- Sabado. Sabado wa ka. Ako nga Mickey Mouse Rosalie. Jawa-jawa malo ka nang. Ako may nga to Sinjo. Hoy, Sabado ka rin hapit. Oh, na. Dande, awa ko. Wala makalingan ni Nani. Rosalie Meron na dari. pakoy. Dako nga Mickey Mouse. Pala ka. Ayun, Ang tanong nabitaw. patanong sa limong Mickey Mouse dali. Ang pakita si Rosalie. Balik na to. Pakita Napo. na. Ah, ito para na. Nato ka nato ako. Tetere. Lako na ka kita. Hay lakaw. Napilang lakaw. Aman. Rame! Ha? Las Mayor! Ha, Zara? Wa kita ngag Tagbo kita. mo nga sa bagay agi. Tukat ka. Tapo ka gali. Dali, ngari. Sana ni pita na ang Mickey Mouse ni Mayor. Uni Mouse. Na. Wow, dai umigas. Di lagi. Kemo so dai ni. Nga buhi nga Mickey Mouse. Buhi Ah. nga Mickey Mouse Rosalie. Nalipay ko Uy, ah. Mickey Mouse. Mickey Mouse. Ah, nabi. Ah, di mo tingog at Rosalie. Di mo Makabuli na ka nabi ka. Ni mo ka silang sikan. Siksa na kaksa. Asa ka matulog nas gabi eh. Naan sa gabi, iwa pa mo gabi. Nara pa gabi. Asa dari di. Balikas na po namin na das Mayor. Daon. Ang tawagin nga. Nana. Rosalie, mingaw kumain ka sa Rosalie. Kaya mingaw. May nga kayo mamaali, dis maika. Hinabuan nga malagi ka. Ang mga Sa bayad tanang sa di kayan kas ba? nakatising no. Iya ka ba? Bright sa kayan ba? Diha kung sa dastising sa una. Ay, sorry. Basta kasing. Lingkod din ko. Nagbandag manok. Matag manok na yun. Binlad. Kita man to. Mamantoy las. Mamantoy las. Dinis Mayor. Binlad loss. Di dyan! Mao lagi. Maoy mong Ano siya batag. huwat-huwat ni mo? Ningat to pa mimila tililian. Pag-uli. Kuwan ko Nato pa mo. yung Oy, dari pa ito katong na eh. Gusto ko rami nagkuwag wifi. Kuwan ko yung magdugman ni Ugna. Ang lapo ka kaaso yan eh. Uman mo di ay. Hindi mo uwan. Grabe nga down ka. Chat mo na sa orasa. Naglaong lupa sa Nalagi kira. ka cellphone. Na cellphone na. Ay! Di ko na maklik ag manual. Di ag troubleshoot sa manual. Di ko na maklik ag katong nanam ko na troubleshoot nga inig ko as manual. Di maklik? Oo. Di ko na manual. Di pa ko na manual. Bawa na siya. Wag laman na na. Pero Sally, ingat mo na. Hindi maklik. Bawa. Pero Sally. Dadi hatos ko an. Pero wa pa ni jadi manual lagi. Okay. Kaya sama mo ni suwat lain. Mora to. Way button nga maklik. Ginagaingan. O pa siguro. Kano sa baka padadagpin? Lugar ka. Ugos. Lugar na. Kano sa ka na monetize? August 27 na punta nga kaas. Na. Sa kay di pa na 27. Kay pin man na ag Lalay pin. na yung tingig te. Isip ko makuha ag pin man mo masihan na na. Kano sa pin di pa da. Yung nantag mga kwanto, September 1 nga na, September 3. Mickey Hindi Mouse. na magnaong na. Hindi ka sa gabi nga. Wala na ako sa paglaong. Dadi ha. Laban na ako makaturo Sally. Abangi sa pod kay Luoy. Sama na lang nga. Kay bapit na magpasko. Pero Sally, laban na ako katiro. Ano tayo? Nagpas Asa ko. dyan mo atin ag nasay masuwat sa wa pa lagi na kasabit sa ron. Sa kwan na 20 Ana pa na ini ko nagtanawag mo email. Tanaw ko no kay patabang mo. Naghana na rin na. Naman na sa imong email. Ano ba imong email ani? Ito katuunan ni sa cellphone pang pagit sa pagkajo. Naghana na di na makitaan. Dahil ni ag Mickey Mouse niya na anay ID. Mabitaw buhi. Di na makitaan tiyak. Naghana ka aso. Nani. Nabuhi nga Mickey Mouse. Buhi nga Mickey Mouse. Pero Sally. Parang namiya lang. Sa mayor mura ka na mga jung amiga. Huwag mo nga. Ijara pa ni ning chat ganihan. Mura ka pa. Mingawan. Sally, mingawan ko ang mama pero Sally. Butang ni Dari. Kurami, way buling Dari. Takurami. Tuduzana ka. Dudan Mickey Toga Mouse. yan. Toga yan, toga. Dudano, nakampuan Dudan. Tawad to Sally. Tawad to Sally. Ang gipadudan. Pero Sally. Pakuni ka sa Pero sino. Sally. Hmm. Ang awang gipadudan. Pero Sally. Dudan. Dudan. Siri. Awan ni Dudan at pero Sally. Mas mayor nagniwang. Wala na muwag man. Bye. Nguwag tungaw. Na. Tunga.
Ayaw Mandang lagi nguwag. Minsan na nga kung kulog isang... ayaw lagi pagniwang. Hala. Ito lagi pagniwang. Ayaw lagi pagniwang. Uniwag. Uniwag yan. Ang itin. Baka nasa siyang magdunduan ko siya. Puso na pamahaw. Mupo kay pamahaw. Inas na rin ko na ba sa sampurado kay pakang sampurado. Wanagan. Wanagan. Ah. Nga to. Ate nga wala Pag yan. prito lumpia kay pakang naglumpia Ti Mayor. Kan kag lumpia og naluto na. Samuk, samuk. Pagkan una atrasalig lumpia pagkan na. Isig na lang. Hindi ate. Samuk yan. Samuk, samuk. Picture sa una pero sali. Sila to di. Dito amo sila to. Kasi jadi ay. Iring. Ikaw to di. Kimaos mo to. Kanya- Kaya dito na lang. Kali may Ikaw to sukdan. di. Ikaw to ate. Film day ka on. Takurami di. 300 kuno. Alas 4 pa Takurami yun. ikaw to takurami di. Ay, ikaw. Salig ba yun? Nagani na. Ato be. Kakain na mo no. Ah, wato. Ipan ni muglog ba ni Ate Rosale? Wa pa yan. Yan Alas ako. Pasko. Dati ikaw bubuli ka o Yung magka-prom eh. Yan, ginawa na. Mayor? Nakita day. Di. Kano sa lang gatag na real naman ko. November? Kuan, November 15. Anong ipada na Ate Rosale? Eh, mama ka magkadaga. Ano yung load ba? Kuan. Si Judir na. Ah, lagi. TM. Libang sako. Sige ka na ba? Di ba mo rin ko na? Sige, galibang. Buwan ko nilas mo to. Gawin nila mo. Mo ko. Pero tanawon ba? Tanawon na ito ba si Butong? Kasi Wala na po ko ba? Hindi na. Kumpun ko. Sakto sinong dapat. Agkan ko lagi. Agwan tagi dang luwa. Ikapul ka sa naong. Dumat lagi. Ang nagtan mo lagi. Bali. Ha? Mahal ako to. Gamay naman eh. Tuwa ko na to ma. Dumpe, kau ya ko na to. Dumpe ko. Bang. Gusto ko may rin. Nari di nagahang order. Yan kay.